Mamauli na po ni mga dan. 5 PM na. It's Friday. So, maglipat ka. Kaya na tayo trabaho. Monday na po balik. Laglaag na po. Sa tadlong namo ang tubig diris kana na lang sa maay mga bangag-bangag. Napag yung tubig kay kasi ulan man gyapon kada adlaw pero at least dili kaagi. Unang anak ko. This is my Lola's house, green one. So, dira na ako gina-park. Ako nang angkot ako open sa gate. So, naka-park na ko guys. Muna akong lola, nanahi siya siyang habol. Then, muna akong angkol nga nag-open ganiya sa gate. So, kanang abalay sa ako ng angkol katong nag-open sa gate dayon. Padulong ko sa mua. So, muna siya. Muna mong balay. So that's all guys. Thank you for watching. Bye.